Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kining nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Unsa man kay ugma nga nagpaabot ni Ramon uban sa mga tawo nga kuwang og pagmahal kaniya. Mga higala, sundas pagpamati ang matag sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo uban sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Nahalo ko ba yung ungo? Abat mo no? Ang ungo! Madlong ni kabat! At yung guba sa nidahan! Hutan! Guba sa nidahan! Ingon ini, Daddy! Sa magkapabot ang giniayip na! Ay, giabat ko. Ay, may abat ning lasanga da. Doon na yun ni abat. Hapit ko atakias ka, Kuya Ulitse.
Naunsa naman ning mahal nga hari, oy! Nadaot naman yung tingali ka. Nganong gibutangan man nimong abat din hes, lasang! Unsa man gyud tumong nimo? Emo lang gyud kung lisod-lisoron. Di ka mo sugot nga mugawas ko din hes, lasang. Kay andir na ko pabuton ang tao nga imong tabangan. Di ko makagawas. Kay kung mo gawas ko, mausab akong naong. Himuon ko nimong kwaknet. Unya karon dunay abat. Wadi ay nimo limpyo hining kuan tibuok lasang. Una ko nimo ipadadin, he? Ha! Mahal nga hari, unsa man, nadaot na gyud ka? Ha? Unsa man, nadaot na gyud ka? Punder na gyud ang utok mo, mahal nga hari. Ayaw lagi sige kuan ako. Nga nung magsige may kong kaghagit-hagit na ko irbitan niyang bruha. Sige kag sultig dili mayo na ko. Hari ko ninyong mga engkanto. Bisag unsa pa inyo ikasaway na ako pero inyo gyapon kong hari. Mutahod ka. Tingalig hinaykan ti karon. Nahadlok ko. May na o kay yaka-yaka malang mo diya sa atong gingarian. Ako mura kong mamatay sa kakuyaw. Giabat ko diri lasang, oy, mahal nga hari. Dili siya abat. Siya ang tao nga imong tabangan. Ha? Unsa to? Kadtong imong gigukod. Dili to baboyng ihas. Dili to abat. Tao tong tinuod. O siya mo ay nagkinahanglan si mong panabang. Siya ang dinaog-daog kay mong gipagita. Ha? Pagtarong ba? Magtinarong tao'y mahal nga hari. Nagtinarong ko! Siya ang nagkinahanglan si mong panabang. Grabe ay ang pag-anto sa kamot sa mga taong malupigon, bangis o manaog-daogon. Mao nang miabot siya din sa lasang, tuod kay usa siya kasinalikway. Siya ang imong tabangan. Miabot na untang imong gipaabot, ibo hinong gibiyaang yate. Maodi ay no? Akong tabanganan. Duha-duha ang tao o duha-duha ang abat. Salamat nakita na ko mabaslas ang magkagawa sa Winnie. Di ba da? Kung maabdag ko gabi ini, mamatay ko sa kadlok. Di ko matulog din Mangita ko lang kapuyan. Di lang ko dinislasang. Di nagkagawa sa ko. Di ako sawan. Ani lang ako din maglingkod-lingkod sa gawa sa lasang. Paitan ako. Dito sa patag, dinislasang. Uway mo dawat ako. Dito sa patag, kundahan ko sa mga tao. Dinis bukid, dinis lasang, kundahan ko sa ungo. Asam yung kakuin no? Anong ingon ka inisa? Di mo parehas tanan? Ako ban dato? Ako ban pobre? Ako ban buutan? Doon sa mga maldito. Ako ban malipay, pero ako, sige lang ko gaguol. Tungod ba ka nagasige kong katawa, no? Ang pirmi na kong mag-uul. Nagtutingin lang malipayon ko pirmi kasi kong katawa. Aso ko doon, mag-kusmo na ko. Kumusta na kantos ubos, no? Si nanay. Unsa na kayang gikaon doon? O si Leslie. Kumusta na mga sinday Leslie?
Leslie. Milayas na ang way batasan tang anak. Usay milayas, God. Milayas na lagi. May uban ko no siya ni atong kolokoy nga Ramon. Kay uyab naman ko ni sila. Og nahilabta na siya ni Antong Ramon. Oh. Unsa? Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Set Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee. Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee. Set Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Oh, unsay nahilabtan na tong kulukoy nga Ramon si Leslie? Ha? Kadaligon! Kadto kong usang adlaw nga, wa maulis-lisli dinis ato. Og dito makit isa payag ni Antong Ramon dito sa bungtod. Mao to! Giukay na ni Ramon ang atong anak adto, bibong. Baniaga! Oh, uy, hain mo si Leslie. Hain man. Ay, milayas lagi! Dili na kuno siya mo pauli pa dinis ato. Kay magtipo na sila ni Antong Kulukoy nga Ramon. O ganong misugot ka man? Ganong wa man mo bugne? Gigapos unta to nimo. Aron dili makalakaw? Hunyang saon man iniro. Pangitaon na to, bibong. Pangitaon na to. Dili mahimo nga dili mabalik na to si Leslie. Oh. Kay pastilan, bibong. Ang ato intang utang ni Dong Elbert. Napastilan ni ingon rabatos Dong Elbert ay nga. Bisag iya pa kunutang sunugon. Dili ta makabayan sa atong utang ngadto niya. Mong apaso na to si Leslie, bong. Apaso na to si Leslie. Leslie, apason. Nagkayuring. Bada! Saon na ko paglihok ini. Sakit pang kaning lawas na ako. Napian ko diyang gilamba-lamba ko ni Dong Ilbert's pultahan katinmaan ka to inomdom ka. Nainomdom ko. Nabligong pultahan. Pero bong, dili in taon mahimong mag-urong ta. Kinahanglan pangitaon na to si Leslie. Ug madayon yun ang ilang kasal ni Dong Ilbert. Basig-basig mabdos na hinuon to ron. Ha? Usay mabdos? Kadali, God! Dali ragod siyang nahilabtan gani. Dali ra sa tumumabdos. Hanggaw ka. Oh. Basta kaya ato siyang pangitaon. Papaulion na to si Leslie. Aron madayon ang ilang kasal ni Dong Ilbert. Wa na ko may baw kung hain karon si Ramon. Kay imposible sa Dandarosa, oy. Imposible wa ka mahibaw. Inahan ko kagod. Kung sabog yung kas imong anak nga kulukoy. Wa siya mosulti na ako kung asa siya paingon. Igo na siyang miingon nga magpalayo na siya. Og dili na magpakita sa mga tao. Bahalag dili na siya magpakita. Si Leslie amon tuyo. Nagsabot itong daan ang duha kung asa napita sila mag-aabot. Wa magkuyog si Ramon ug si Leslie. Oh! Nag-inusarang nagpalayo ang akong anak. Puno sa kahiubos, puno sa kaguol. Kay bisag way sa gigukod sa mga tao. Hasta nako nahiubos ang akong anak. Busa husto na taon. Unungin na ninyo si Ramon. Ay, si Leslie lagi! Si Leslie! Dili mahimong dili babalik na mo si Leslie! Ayaw mo gasulog apilan ng inyong anak. Basta kay nakasiguro ko. Wa sila magkuyog og si Ramon. Ako'y pagita! Jokan? Pilay sohol! Ha? Asa na yung kwarta? Dari na itong makita sa Ramon eh. Asa si Leslie ng inyong anak? Ako'y pagita. Sige. Sige, pangita, Jokard. Suhulan ka na mo kung mabalik si Leslie. Ge. Pila may sohol? Ngayon mong pangayoon, Jokard. Pila man? Depende. Kung dako inyong sohol, dali ra makitaan, pero gamay ra, dugay-dugay, yun. Na, muray gidang.
Diara. Dong Elbert. Mao ni alistahan sa inyong utang na ako. Noy bibong. Nang Barbara. Di na Hala. ako magmami ni mo. Kanang, dong, kakaning-kaning tanan, dong. Oh, kanang tanan. Nimo. Kanang gilista na ko tanan. Mga 592 na kadupa. Wa! Ha? Nakadupa sa kano. Ah, Ang listahan sa among utang nimo. yes. 592 kadupa. Yes. Kamamihon man kay ko nimo. 592 nadupa. O lagi. Pero kuwang pa magali ni. Wa magali na ko ilista katong apil ninyong mga ginagmayng utang gili na ko. Ha? Katong ice water. Oy. Katong mga ayaw mong tempura. Payad sa taho. Ugod sa pa na niya. Katong mga nangaon tas pungko-pungko. Wa to na ako mapil og lista. Kay kon giapil pa to na ako, mukabat kaninyong utang og 621. Ha? Kadupa. Kada ko na ba ining utangan dong? Oy. Dako mo lang! Ug ako ning paninglon. Tagalong ko kamo. Ay, tagalong ko kamo. Tagalan ko kamo hangtod ugma, ha? Ugma. Oo, ugma. Paninglon na ako tanan ang inyong utang na ako ugma. Kay Wanas Leslie. Miuban na si Adtong Ramon. Maong maningil na ko ninyo. Bebong! Unsao man nato ani Bong! Unsao naman lang! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, mayroon niya ni adto mi sa hospital. Bila mi ka adlaw dito, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nagtambag namo nga magpalit daw mi og SED liniment, haplas og panyawan kapsul. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya. Mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take mi og kanang panyawan kapsul. Nakalibang na yan na siya mo tong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.